mga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, sa Jesus na magaluwas.
95.3 FM. 95.3. 95.3. Ano ba ang mga kalisod? Isa mo bang mga unos o balot? Apan ng limbaso o mamuti puso? Tunog ko bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahalo kay nakaginoo. Amiga balos ko, mao ang patay mo. Ang pasayaw ikabalos ko, ang palukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagkain ikabalos ko nimo. Ano ba ang mga kalisod? Isa ko ba ang mga unos o balot? Apan ng limbaso huwag mahuti puso. Tunog ko bagyo sa pinabuhi ko. Di ko mahalo kay nakaginoo. Ang ikabalos ko, mao ang patay mo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang palukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagkain ikabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan. Bisag Ayaw magpunta sa dalang next on. kalibutan, Luzon, Visayas at mahalaw sa labi na sa itong mga pinalaga ng mga follower listeners sa Shiny FM ang magpapili 55.3 sa dayang sa inyo hanggang mga radio 6 nining mga tagna. Ang atong oras ay soon alas 4 nakapin sa Kabutagon, alas 4:15 ini nga tagna sa Kabutagon kaya niya nato ini nga adlaw nga Domingo. Pizza ka na to karon mga kaigsunan din sa 11 na sa Mayo. Mga ato sa na nabati minsan gikan gayon sa Sitio Barutugan Barangay Sardenia Kabuyo may sa katapusan 101.3 sa Sayan FM ikaw sa station manager kagabi igsuon murang ato sa mga di-hook up diri sa Sayan 95.3 kalibutan. Kung naman kayo sunod doon ay mga sitwasyon nga dili na to makumahan or wifi murang outside o inungdan dili sa mga to makunik sa maong lugar Ang so magpapili ato siyang pasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagatiman, sa iyang pangatakan at puso, sa iyang
pag-supply sa matang adlaw na itong panginahanglan para sa akong pamilya, para sa akong mga anak. Ako nga, mao na hinungdan mga igsoon na dili ko na itong pangalayan na ikalimtan ang balakong igsoon sa Ginoo ngadto sa taon. Ang ato karon nga topic mga igsoon, unang tuwan. Ang atong tema igsoon, mga ilhanan sa nagtipa sa sugod sa Dios. Sa ngalan sa labing alagad ka Diyos, sa tibok sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Gay Morayan Makasaon, anyan sa Panginoong Higala, anyan sa Panginoong Igsuon, anyan sa Panginoong Ubus na sugod, alang sa pagkatulong mga labas ng mga mensahe, pinagi sa tulong sa Ginoo. Tingali ba ang kaigsunan ini mga adlaw, init na yun ang sitwasyon. Init na sa itawan ng politika. Apan ikaw kung ako, ayaw pagpadala sa isang kung saan hulog sa imong emosyon, sa imong tawhanon, dapat mag-una ang bugma. Ining panahon na igsuon, dubli kita amping sa itong kinabuhi. Ang Biblia sa diha ka ikaw o ako mag-amping sa mensahe sa Ginoo atong ampingan na atong mga katao hindi sa kalibutan. Salamat sa Dios sa kalambusan na manaukan ka mo alawa mabisan pa man sa kainit sa panahon apan na-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagtambong sa mga bulaton para sa buhay atong Diyos uban sa atong mga igsunan hindi sa balong bisan pa man lapit sa Pilipinas. Musi mga katawan, kahamong anawan, atong sa sinatibalang sa taas mga panahon. So, mga alagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, nagkalain-lain man ang title sa simbahan, apan ikaw o ako, kauban sa trabaho sa itong Ginoo. Ang title sa simbahan, nagkalain-lain man, apan ang prinsipyong baruganan, magkahiusap kung ikaw o ako, adunay Ginoo sa kinabuhi. Apan kung walang igsuon sa lisod na rin ang pag-iubang, bisan pa man sa itong kawal, pamilya. Mahimo na itong kontrahon ng atong mga anak. Mahimo na itong kontrahon ng atong mga ginikanan. Mahimo na itong kontra ang atong silingan. Mahimo na itong kontra ang ising katao kung wala kay puma sa atong Ginoo. Kung sa pagkakapagpuma sa Diyos na kininatong pagkakapagpuma. Ini atong itong ang karoon ng suon pinagi sa pulong sa Diyos. Dapat atong ibutan sa itong kasing-kasing na magkatuntang sa pagkirupang isa pa man sa itong kamay. Kaya salamat sa Ginoo sa tanan nato mga follower ng Blessing sa NFM labi na sa Kagkalo Pastor Aray po Pilagandol manangkapong alawan na nakita ang itong mga kaubanan niya sa pagpagalagan kaya walo magkaisunan sa taas ng mga panahon wala nato ikahibalag ang pangalagad sa Ginoo. Even nagkalain man ang title niya sa simbahan apan ikaw kung ako kauban lang sa trabaho sa Panginoon. Ang importante wala kay gihimo nga sa iyo patubangan sa iyong bisig katao, wala kay nabuhat nga sa iyo patubangan sa Ginoo. Taas mo kahit kanino o na'y Ginoo igsoon. Pero kung ako sa katao nagdumot sa iyong si katao, kung ako sa katao adunay pinimao nagibuhat sa iyong si katao, maulaw ina makinhalong-bilong igsoon. Mao nga ikaw o ako ay ilhan lamang na nagdumot isa pa man sa iyong si katao. Amen lang. Mag-ampot ang mga igsoon. Labing kabanan o may pagbaon ng mga Diyos ang mahal. Salamat o Diyos ay mapag-ibutang mo pagpagpag sa buhay. Salamat o Diyos ay mapag-ibigyan o ibunitan talagang sa iyong pagkahay. Kaya sa landong sa iyong mga pagkaw o Diyos kami magkapasilong sa kasiguran. Nabaw sa pangaling mga tawag mo. May andaw sa pagdurol sa balay kalampanan. Ikaw ang Diyos.
nga magapamuhat sa mga usapan mo nga magpabilin kami mapilog sa abulya sa imong katubangan kung magpabilin kami bukupod sa imong mga saan at di ang imong mga saan naman pilit yun di mo kami biyaan nga daw panayon to ikuman ka na mo kung salamat mo Diyos ka po kadawa nakikuman ka na mo na ikanamo naghatag ka na mo kusog ka na aron kami magkapadayon sa mga bulato ng isa sa mga usap. Salamat po Diyos ang kanahugan, kasituruhan, kapakuhan ko sa bangsa ng tinapon among sa mga kapatida, dili naman sa katilipan, kung dili mismo sa mong pamilya. Salamat po Diyos, hindi matang na ang karoon. Nabaw sa tanan, sa imong mga pulong mga mensahe, nga maghatod ka na mo kasalan, maghatod ka na mo kasiguruhan kita ngunit ang matakusa ka na mo nabaw sa tanan sa imong mga pulong nga magpabiling kami na adunay katapos o kaisugya sa pagkatuhan sa bisan mong sa kahitang sitwasyon sa kalibutan natin. Salamat po Diyos sa imong pagsuplay. Salamat po Diyos sa imong kabugan sa imong pagpapanimalay sa among tulong anak, sa kabugahan, sa among wife na nakaroon sa Saudi Arabia. Labaw sa tanan sa mga kaisunan dito sa Panoy na nagmatinod-anon sa imong mga pulong mga mensahe. Sa mga kaisunan dapat sa Pilipinas, pinagawa ni Pastora Efraim kung dapat sa kasatang kabar sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villarreal, sa pamilya ni Pastor Roy Atas, sa tanan ng mga Arias family sa mga dapit. Na ikaw makasuklay sa tanan ng mga Panginoon, Pastor Argos Arias diyan sa bagong lugar sa sa mga kaisunan dapat sa kampay sa mga Elim family, sa pamilya ni Brother Mario Elim naman. Salamat po Diyos sa mga tao. Labaw sa tanan ni pangalawa. Ikaw ang among himayaw. Ikaw ang among pasalamatan. Ikaw ang among ituloy. Ikaw ang among ipalabog. Dili ang among kaugalingon. Wala kami ang mahimong ikaw sa mga. Salamat po Diyos kung isan pa man ang mga tao. Mauna ang katapusan ng desisyon. Alam sa mga katawan. Nas katilipan. Yahin ang matagusan ka na mo. Anang kadaugan kasiguran na alam yung ganito. Makahimo ka pag-usap sa kagay sa una sa tao. Lamang amahan, mukupot kami sa mong mga saan. Kaya wala kami ang mahimong kontrayaw sa mga kinibuhi. Yahi lamang ang matagusan. Kanin, imong lamnagan, ang among una-unang salamutan, ang among utang sa tinunanay, na tao, ano na Ginoo nga mao'y kaunos. Aron kami magkuyok din sa kalibutan. Na matagam-tama na mo ang tinunanay nga kalipayon. Tinuod na kadaugan gikan kanimo. Bisan pa man sa makatawan karon na nay mga problema. Mga problema sa kawaladon, mga problema sa mga balatian, mga problema sa pasamok sila una-unang kasing-kasing. Lord, ikaw magakuha ini tanan naman. Walay imposible na kanimo. Bisan pa man sa mga balatian sila masikap na bahay. Ako kinigingil ng pinagis niya mong katulinan. Pinagi sa kalan ni Kristo na nasa mga. Pinagi sa imong aminit na lugar. Pinagi sa imong mga lugar. Mawagtan ang tanang mga balatian. Ikan silang lapalapa. Natugayon sa pinakalimpol naman. Bilang rusong gamanan ka nga Diyos. Lamang among tuwahan na ikaw mag-aayo sa tanang matang sa mga balatian. Balatian ng Jesus. Ini mga tagnaan. Ikaw ang among ituloy. Ikaw ang among ibayaw. Pinagi lamang sa imong bugtungan ang personalan mo mga nunuwas. Ang tanan mag-ingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Madayon ta sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Nga mao'y pinaka-importante sa matakusan na ito kung kinabuhi. Happy Sunday everyone. Ilabi na sa ato mga bulaton. Sa mga kasimbahanan. Ikaw o kako igsoon. Ano na kita katupanan? Obligasyon nga angay na tungtunganon. Kung sa man ang obligasyon nga nisamo sa Ginoo kanaron, ato ni paningkamutan kung i-enjoy ang atong kinabuhi mitras buhay pata. Kaya kung ato ni siya nga himuon nga rason igsoon, himuon atong problema mismo sa pagtuman sa pagigugma sa Dios, maglisod yun ta. Amen ba?
ang ato karon nga hiding mga kaigsunan diha sa Juan 14:15. Kung naigugma kamo kanako, tumana ang akong mga suko. Unsa may mga ilhanan atong natuman ang suko sa Ginoo. Maglisod maganit ang higugma sa atong isig katao. Mahitabo magani mga kaigsunan ko sa Ginoo nga mahimong makontra ang imong pamilya pinaagi lamang sa politika. Usa lang kaadlaw umang adlaw. Ikaw ug ako gihatagan sa kagawasan si kinsa ang naas tinun-anay sa imong kasikas kuna-una karon. Ayaw ibaylo ang imong pagkatao ug mag-alawa nga maguba ang inyong relasyon sa inyong pagkasilingan, sa inyong pagkamanagsuon, sa inyong pagkaginikanan, sa inyong pagkaanak ug unsa man dinis kalibutan pinaagi lamang sa usa ka adlaw nga gitawag piniliay. Magani gitawag piniliay kay dunay kagawasan ang tao sa pagpili si kinsa ang takos ug angayan. Ngunit na mga igsoon nga mo diskurso ka siguro sa imong kinabuhi nga ang nabutang sa imong kasing-kasing dunay katakos sa pagdala sa rinda sa pagkagamahanan labaw sa tanan dunay Ginoo sa kinabuhi. Kaya kung dili gani maigsoon magpabili ta within 3 years o kanusa mahuman ang limit sa pagdala sa pagkagamahanan nga walay giya sa atong Ginoo. Tingali kon walay Ginoo nga magiya, tao ray magiya, emosyon, pagdumot, hatred, kahiubos, kasina, kasilo, kasubo. Maglisod yung mga tao, katubang sa iyang si katao. Pero doon na kay Ginoo, kaya ni mo atubangon kahit kanino. Kay wala kay gihimo nga dili mao atubangan sa imong isig katao, labaw sa tanan, atubangan sa atong Ginoo. Amen ba? Unay tinuod nga nagtuman sa sugo sa Ginoo. Pero kung dili ganit ta nakatuman, bisan sa imong kaugalingong pamilya, maglisod ka. Mahitabo pa mga igsoon, makontrahan tanan nimo. Mga Kristohanon, nga nag-angkon nga Kristohan, wala na nato sister. Mga Kristohanon nga wala naglaban sa title sa simbahan, wala na nato sir. Kay ang title sa simbahan dili na magdalas atong kaluwasan sa umalabot na mga panahon igsoon. Even sa atong kinabuhi, sa taas ng mga panahon nga may bulag ta sa lain na title sa simbahan, apan kay watay binuhatan nga dili mao, taas noo kahit kanino. Pwede tang makahalabilo sa mga katawhan, mga alagad sa Dios nga kauban nato kaniadto. Mismo diha ta nagpailalom. Huwag po gani, maglisod gani ka, huwag lantaw, maglisod gani taglamano, tingali doon ay Ismail, inismailan mo. Matod pa sa akong apuhan, Ismail sa iniring. Hipokrito, ikaw o ako dilita maka-deny sa atubangan sa Ginoo, maka-deny magkasimusilingan, maka-deny magkasisig ka magtotoo, apan atubangan sa Ginoo hinugdumi igsoon. Atong basahon ang pulong sa Dios. Matod pa diri mga igsoon, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Nagatuman ba kahata sa sugo sa Ginoo? O nagtuman lang ta sa atong kaugalingong emosyon? Pagdumot, kasina, kasilo, kahiubos, kinsa man po'y madaot ana mo igsoon, kita raman sab. Hello, nagguba lang na sa atong pagkatao, labaw sa tanan sa atong pagkatao at ubangan sa atong Ginoo. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan, gadi naghatag ka nato nga mahimot ang gawas nun sa atong tawhanon, binuhatan.
Ina magitay tawhanong binuhatan bisan mo saon pa. Kaya na ako matas kalibutan. Pero ang pagbuhat diha sa espirituhanon nga bahin, lahi na siya igsoon. Kay kung doon na kay Kristo sa kinabuhi, bisan unsa pa'y buhaton sa imong isig katao. Wow! Kaya ni mo atubangon ang imong isig katao. Amen ba? Pero dili gani nato kaya igsoon, likay-likay ra kita. Matupan din mga kaigsoon. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kinsam nang ninyo. Di ba pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Ingon ang versikulo 16. Mangayo ako sa akong amahan. Mangayo ako sa amahan og hatagan kamo niyag laing manlalaban. Kinsa man ang manlalaban nga ihatag sa amahan nga gipangayo ni Jesus, mao ang espiritu. Espiritus gikan sa Ginoo, dili espiritu gikan sa demonyo. Kaya kung ang espiritu gikan sa demonyo, kanang kalagot, kahiubos, di ko na mawala sa tao kung wa ko'y Ginoo. Bisan mo ang pagkang Kristohanon, sister. Maapil ang imong isig katao. Maapil ang imong pamilya sa imong kahiubos, sa imong kalagot. Maapil hasta ang imong kaugalingon kanunay nagbukat. Apan kundo na kay Ginoo, wow, libre ka kahit kanino mga tao sa mundo. Bisan kung sa pang-title sa simbahan, kaya ni mong magkaghalobilo. Pero nagdumot ka, naglisod ka, lantaw igsoon. Hello, lamot, sabot sa paglamano tingali. Matod pas ako ang nakatong halobilo kahapon. Pastor, tinuon magyo na mailhan na mago ng tao. Kung wag ako'y Ginoo kay lahat magnilamanuhan na nagpasiyaw lang yun eh. Hinumduman na to ng laing-laing mga title sa simbahan. Even mismo nahibalo sila na kaniadto ilalong tas ilahang doktrina. Apan wa matay sa na nahimo. Ang atong nahimo maulamang ang pagsiparit sa title sa simbahan. Apan wala ta na siparit sa title sa balang kasulatan. Hinumdumi ikaw ug ako kung minsay sa Ginoo mo imong basihan bisag unsa pang karitula sa kalibutan, higugmaan sila. Kay sila nagtuman sa pulong sa Dios nga ilang gipaambit ngadto sa mga katawan. Kung ikaw o ako nagtuman niini, dapat makighalobilo ta sa atong isig katao. Apan kung dili gani mismo sa atong kaugalingong pamilya, maglisod ta pagpakita sa tinud-anay nga gugma. Gugma nga dili pinaspasan. Gugma nga adunay pakigdait. Gugma nga adunay pagpailog, pagpaubos, ug talikdan ang tawhanon kinayang batasan din sa kalibutan. Ato ni basahon ngadto sa unahan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Esque Florentino. Gikan gayon sa Davao City, Igsoon, na walay puas, walay hunong, nga naghatod kung naghatag og panahon aron ang mga pulong sa Ginoo aton gining kanunay ma-meditate, kanunay nato ning mapamalandungan, kanunay nato ning magkinabuhi, ikinabuhi, mintras buhi pa tayo sa kalibutan. Matod pa diri mga Igsoon, mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban. Unsa man ang manlalaban nga ihatag ni Jesus, gikan dayon siyang amahan, dili gikan sa karitula o
title sa simbahan. Di ba sa kalibutan, kung amo sa katao adunay gisaligan nga mulaban, maastig biya ang tao. Di ba? Magarbo biya ang tao kay mo ingon na hanapit ako gisaligan na biya ko'y abogado, na ko'y attorney. Di ba? Magkasulong bita kong trabaho kay ako sikat kong pagkatao sa akong gisaligan karon ilando ko kayo kamo sa man mo maginamong naman. Kining tanan ego latang gipayalan sa Ginoo. Wala tay ibisan usa ka dako kaangay natong ikapasigarbo sa imong silingan, sa imong isigatawo, labaw sa tanan natong bangas Ginoo. Kitang tanan may mga wagtang nga magutas kalibutan. Kining atong nahuptan karon, mga butang, profesyon, kaptangan, biyahan ang iso. Ilogan ranis magsunod. Labaw sa tanan kung walay Ginoo, muhatod pa ni kagubot sa sunod nga henerasyon. Mao nga dapat ikaw ug ako nga mintas pakaron. Ibilin sa imong pamilya, ibilin sa imong mga anak nga ikaw amahan o ginahan, maayo kang makikrelasyon sa imong pamilya. Pero kung kitang amahan, inahan, maupay maguna-una o dili maayong buhat sa atong isig katao, sa atong pamilya, unsaon nato pag angkon nga kita mo'y Kristohanon, magkarag-karag rata mga igsoon. Matod pa diri mga igsoon, mangayo ako sa amahan o katagan kamo niyag laing manlalaban aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Wow! Unsa may manlalaban nga atong ikauban hangtod sa kahangturan. Di ba? Karong panahon na, kung musandig ang politika, pagkahuman sa termino sa politiko, mga kaisuna, mawagtang na biyasab na. Lahi na biyasab na, ng sit-up ana. Tungod kay doon ay katapusan. Ang balaod karon, sunod, tuig na sa mga administrasyon, lahi na sa ang balaod. Apan, ang ihatag ni Jesus nga mulaban sa imong kinabuhi hangtod sa kahangturan mulaban yun na nimo sister brother. Di ko na mumulang nimo ang pangutana kung ikaw doon na bagoy tinuod nga Kristo sa imong kinabuhi, dili ba ka anti-Kristo? Kesa diha nga ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Wow! Pagkaninduta ang kinabuhi. Rain or shine. Even kahapong adlaw, grabe kung kainit. Munang nahimot lang ko sa amo ang alakaw nga naman. Kauban na mo ang gagmay na mong mga anak. Even igsuon sa kainit sa adlaw, pero ang kainit sa kadaugan, amo usab nga ibalon tungod kay ang Espiritu sa Ginoo mo'y naghatag ka na mong kagawasan diha sa tawhanong kinaya. Wala na mong gibali ang kalisod, wala na mong gibali ang kakaboy, among gi-enjoy ang kinabuhi. Kaya ang atong giadto dili para sa tao kundi para sa Ginoo. Wow! Ikaw ug ako atong magkasabtan ang palang kasulatan. O niya akong ikaluyan kaya ang among unong nakatuig nga anak, mingreklamo naman. Ako na lamang yung gisungay. Nagpagsiwag ni mga tiil, mga igsoon. Munang wala ko'y laing kipasalamatan. Dili ngalan sa tao, dili ngalan sa kalitula, kundi dili ngalan sa Ginoo nga labing gamahanan nga mo'y tag-iya sa kusog o giningawa dinis kalibutan. Kay hatagan tagman lalaban nga mao'y mulaban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug mag-adlaw katapos ang desisyon. Pagka alas 12 mahibal-an na gyud. Si Kinsay mahimong takos o kagayan sa pagrinda, sa pagdala sa rinda sa kagamanan. Hinumduman nato kas ara
tamo desisyon magsakripisyo ang tao human sa imong pagdesisyon kung maganawa. Mao nga magampo ang matagusa, nagiyahan unta ang matagusa nga tao sa pagpili sa gitawag kandidato nga angayanin mong iboto o mang-anawa nga dili ta magsakripisyo human sa imong paglaban sa katiliman. Apan kung ang imong paglaban kauban nimo ang Ginoo, wow, dili ka magsakripisyo. Mahinungdan si Jesus, ingon siya, hatagan ka mo manlalaban, kinsa maning ihatag ni Jesus, mao ang espiritu nga magtultol sa tinud-anay nga kinabuhi diha sa kinabuhing Kristohanon, atubangan sa isig katao, labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. O kini nga mao nga manlalaban hangtod sa katapusan kudlok sa imong gininhawa dinis kalibutan, kauban nimo siya. Kung ikaw ug ako iya usab nga ikauban sa imong kinabuhi. Matud pa sa awit mga igsoon, mausab man ang gugma sa imong silingan, mausab man ang gugma sa imong hinigugma, mausab man ang gugma sa imong isikataw, apan ang gugma sa Dios magpabilin ni. Kung ikaw magpabilin diha sa gugma sa langit mong tangamahan nga mao ang Dios. Grabe. Atod pa diri mga igsoon, ingon ang mensahe sa Ginoo, mangayo ako sa Amahan. Kinsay gasulti nini si Jesus. Kanunay siyang nag-communicate sa iyang Amahan nga nagpadala. Dinis kalibutan ni atong mga panahon na nga wala pa si Jesus mikayab sa langit. Tanan na iyang gipangayo sa iyang Amahan, wawa ko siyang pagkiyasa. Pero sa iyang pagreklamo unta, wakil sa nagituman nganuman nag-agad man siya sa desisyon siyang Amahan nga mao ang nagpadala kaniya. Mao nga ikaw ug ako mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, mga Kristohanon, mag-agad ta sa desisyon sa Ginoo. Dili ta mag-agad sa atong kaugalingong tawhanong emosyon, kay ang tawhanong emosyon dinis kalibutan ang giuna-una lamang nini, mao ang pagyaka sa kaptangan sa kalibutan. Mga pangandoy, apan human sa pangandoy, kalaglagan o impyerno ang dangatan sa pangandoy sa tao din sa kalibutan. Apan kung ikaw o ako ang imong gipangandoy, mao ang presensya sa Ginoo. Wow! Ma-feel nimo nga ma-enjoy ka sa imong kinabuhing pagkakristohano. Apan kung wala ka ning Ginoo, di ko ka ma-enjoy. Ang imuhang mahuna-una, kagubot, kaguliang, kasi, tayo ubos, kalagot. Kanya ang imong ikalagutan, wala po man ginano, gawa man kay palungay, naglagot ka. Diba? Kita rin naguba sa itong kaugalingon. Kita rin nagamit sa emosyon sa itong pagkatao sa kalibutan. Apan kung ang tao igsoon, adunay Kristo, wow, pagkaninduta. Kaya naay mula pa na ito. Matod pa diri mga igsoon, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Kinsa di ay ang mulaban, espiritu sa kamatuoran. Mao gani ang tao kung wala sa kamatuoran nga pinaagi sa balang kasulatan, ang naa sa tao, iyan ang kaugalingon. Kinaiya sa tao nga puno sa pangandoy, dinis kalibutan, nga gusto lamang mo'y muyaka sa mga butan. Tinoon na igsoon. Pwedeng mo ingon, ako ni dukhan, kay ako ni. Di ba? Pag-abot sa panahon, igsoon, abot ang katapusang limit sa gininhawa,
Wala na. Ang pagmahay, wala na kuna, nasulahi. Maulaw na kang makighalubilo sa mga taong imong kalagutan. Maulaw na kang ulamano, maulaw na kang mulang tao. Ano man, kaya naman kay dili maong gibuhat sa imong sikataw. Pero wala. Anong maulaw man ta maigsoon? Matod pa diri mga eksayman. Matod pa diri. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagtawat kaniya. Tanawa na ko na. Gitubag dayon ang atong pangutana. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Mao man gani igsuon nga ikaw ug ako tinuod gyud kang Kristohanon ato bangas Ginoo. Ang kalibutan dili ko na kadawat nimo. Masilo gyud na nimo. Mao nga dunay mga Kristohanon nga dili siya kadawat o masilo lang siya kanunay sa eksikataw, dili din na siya tinuod Kristohanon. Hilaw nga Kristohanon. Mao na hilaw. Amen ba? Lulutuon pa. Kanya di man na makaon bisan basta hilaw. Ay magara man ang atong tiyan ni so tinuod dili. Tinuod man mo'y. Apan kung insaktong pagkaluto, nindot kayo ang atong pagkaon. Matod pa diri mga ekson. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat. Kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Tanawa ra gud. Kung ako sa katawo nga dili gud katugkad sa tinud-anay nga litunganay nga dunay espiritu sa kamatuoran. Garboso ra gyud ang tao. Kung mingon po kang babae, garbosa. O lalaki, pastor, garboso. Di ba? Hambugiro, hambugera. Pero walay nahimo. Atubangan sa Ginoo. Tingali kung ano na may nahimo, naguna ng kwenta. Naguna ng pamuyboy. Moingon kay wala pagod ko kung sa kagway ng mga tawanan. Kung ang atong nahimo para sa Ginoo, dili naman ang angayan natong i-mention. Dili naman ang nato angayan natong ang kwintahon. Magpasalamat ganit na mismo ikaw o ako gigamit para sa trabaho sa Ginoo. Kaya ang atong gibuhat din is kalibutan tanan. Nakita man is Ginoo. Pero wa ganit ay Ginoo igsuon, grabe na to kagwintador man. Kung sa man kung malalaki, kwintadoro. Kung yung mababay, kwintadora. Matod pa diri mga ekso. Ingon ang mensahe sa Ginoo. Apan kamo nakaila kaniya. Mauhinungdan kung nakailatas Ginoo, nakailata ni Jesus, tumano na to iyang sugo. Ang ilanan nga nakatuman sa sugo sa Ginoo, muhigugma bisan pa masiyang kaway. Ug taligdan ang tawahanong kinaya. Kay tinuon man yun nga naa magutay tawahanong kinaya. Na magani tay tawahanong kinaya sa atong kaugaling pamilya. Asawa o bana, mga anak, o sa man ang tawahanong kinaya kanang bagulbulan diya sa pamilya. Bagulbulan sa simbahan. Diha sa espirituhanon nga kahintang. Gagmay disprensa, react dayon. Nya ingnon dayon, akadaka kay simbahan ay. Bitaw. Kadaghan bagong simbahan, kisa ko'y wala, kisa ko'y gaingon nga, dutay rang simbahan, kadaghan kay tatol sa simbahan. Even gani, sa ato nga pag-register sa SIG, mga kaisunan, every week mga igsuon doon ay gipos dito nga lahi na sa mga title sa simbahan. Pagkadaghan ang pila na tingali ka title sa simbahan kada bulan. Di ba? Pero pinaagi ni anak, mauba mo hatod ka na itong kaluwasan. Dili oy. Nag-ingon ba ang Biblia pinaagi sa title sa simbahan, luwasong ka sa panahon o niya sa pagbalik ni Jesus? Wala. Ang muatubang nato kung unsay atong nahimo karon nga buhi pata, kung patay na ta mga igsoon, wala na.
tsansa ang tao nga magpagpo sa ang kinabuhi din sa kalibutan. Matod pa diri mga Igsoon, apan kamo nakaila kaniya. Mao nga ikaw ug ako dapat kita nakaila sa atong gialagaran, sa atong giserbisyuhan, sa atong gilabanan ugmang adlaw. Dili kay mulaban ta nga wa gani ta kahibalo sa ilang tinud-anay nga lidtunganay even sa ilang pamilya. Di ba? Kung mo pili kag pangulo sa panggobyerno, dapat istadihi kung unsa ang ilang pamilya. Dili pa kaha mismo sa ilang silingan, walay silingan. Dili ba kaha mismo sa ilang kaugalingon nga pamilya, guba pas lukot. Gugot pas lukot. Unya ikaw ug ako nga lumalaban o mga adlaw, mas grabe sab nga milaban tali o mas grabe pa nimong paglaban nila. Kinsa may nakasa, sila or ikaw, kita nga naglaban sa sayop nga kamaturan. Unya naguba na ang relasyon sa imong silingan, naguba na ang relasyon sa imong pamilya, naguba na ang relasyon sa imong mga anak. Mga ginikanan gidumtan ang anak, anak gidumtan ang ginikanan. Tungod lamang diha sa paglaban sa gitawag nga piniliay, na gitawag politika. Ang imong gilabanan o maoy muhat, mabulusot, labanan ka sa panahon sa imong panginahanglan. Mauban ay putubag mga Igsoon sa tanan nimong gikinahanglan. Dili. Sa kalisod, sa kawaladon, hinumdumi kauban ang imong pamilya, kauban ang imong mga anak, kauban ang imong bana, kauban ang imong asawa, kauban ang imong silingan. Si kinsa man di ay mulab, kinsa man ay mutabang sa panahon nga ikaw na kinahanglan og tabang, katugtuas balintulo nga imong gilabanan nga wa gani ta kahibalo sa ilang batasan tinud-anay sa kalibutan. Labaw sa tanan kung walay Ginoo. Igsoon dapat mangayo tag kaalam kanunay sa Ginoo. Dili kanunay ta magsalig sa kaalam sa kalibutan. Kay ang kaalam din sa kalibutan ato laming giistudyohan mintras buhi pa ta igsoon. Apan ang kaalam sa Ginoo mao ang maghatod kanato ug mao'y mulaban diya sa espirituhanong kahimtan. Mao ang espiritu sa Ginoo. Grabe. Mao nga alam puon biya kayo ang mga dawa. Kay daghang pamilya ng mga guba human ni ining eleksyon na kung ang usa ka tawo walay kiya sa atong Ginoo. Apan bless ka, bless ko, bless tanan nga adunay kamatuoran kay bisan kahit kanino taas noo ang atong pagkatao kay wa tayo dili mao nga gibuhat sa atong isikataw labaw sa tanan sa atong Ginoo. Mao na nindot kung naa ganit tayo gibuhat nga dili mao maglisog ganit tagdanga-danga sa atong isikataw, di ba? Matod pa diri mga Igsoon, siya mao ang espiritu sa kamaturan. Ang kalibutan dili makahimo magdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Importante makaila ta. Matod pa diri, aban kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. O magani mga Igsoon, mailan na yun ang doon na espiritu sa Ginoo. Mailan na to nandun na sa espiritu sa Ginoo kay naa ang pagpailog, pagtugong, pagpaubos. Wow! Muingon na yun ka, okay na yun na kayo, sister. Pasak na ilan ko na sila kaya wala na sila masayon sa ilang kibuhan. Dili ka mo biyaan na tao mga ilong to apos. Kinsay kasaan nini si Jesus. Ug mga adlaw daghan kay mga saan.
Pero hinumdumi, human sa saan mawagtang kana, human sa alas 12 in punto, sa ugmang gabi, human sa counting. Pero hinumdumi, uba na ang imong relasyon sa imong katao. Pinaagi sa politiko nga walay giya sa atong Ginoo. Apan kung doon na tayo giya sa Ginoo, wow! Patanin na. Dili ko kamubiyaan nga daw mga ino. Ilong tuapos, mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako. Ikinahanglan makakita ta kanunay sa pagkamayo sa Ginoo. Dili na maglantaw sa pagkamayo sa tao. Kay ang pagkamaayo sa tao, lahi sunod simana, lahi sunod bulan, lahi sunod tuig. Apan ang pagkamayo sa Ginoo, walay kausaban. Kay maunay mulaban hangtod sa kutok katapos ang kutok sa tong gininhawa. Dinis kalimutan. Maunay nindan. Mao'y atong ibutang sa tong kasing-kasing una-una. Sister, brother, ma'am, sir. Doon na tayo Kristo sa kinabuhi. Kay di yun mo biya ang kadaugan. Kasiguruhan na atong nauptang dinis kalimutan. Kung doon na tayo Ginoo. Kay di yun sa magulang nimo. Padayon sa makikuban. Ang pangutana, kung ang usa ka tawo walay Ginoo. Dili ko kamubiyaan nga daw mga elong tuwapos, mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo nakakita kanako. O kay ako buhi man, buhi usab kamo. Ikinahanglan ang atong pagsalig, buhi ni kanunay. Mahimo lamang ning buhi kanunay kung doon na tayo minsay na kanunay na itong ikinaboy day by day. Apan kung wala ka ni minsay sa Ginoo, minsahe lamang sa tao, minsahe lamang sa pasalig sa tao, human sa pasalig, mawagtag kahit anino. Sister, brother, ma'am, unsay inyong problema? Kay ato ra unya nang sulbaron. Pulong ganing unya. Apan ikaw ug ako nga dunay Ginoo. Likayan ang pulong nga unya ra. Unya ra ko mga alagad, pastor oy. Mayroon man ko lawas man unya. Kondisyon pa man ko. Manikamot ra ko bahalag Domingo, Sabado na magukoy negosyo na ako'y tindahan na tanan. Ini akong paghabo, pastor. Ako ra gyud ni inanin kamutan. Pag-abot sa problema, hugno tanan. Gimahayan ang simbahan, gimahayan si pastor, si pastora. Watay angay ato pangas Ginoo. Dili na to iduhig ang atong sala atubangan sa atong isikataw nga mismo sa atong kaugalingon watay Kristo nga naghari nini. Kay ang kaluwasan wala sa simbahan, wala ni pastor, wala sa karitula na as Ginoo. Mahinungdan nga ikaw ug ako magkinabuhita na dunay Ginoo. Kay kung dunay Ginoo ang imong kinabuhi, siya maoy manlalaban nga walay bisan unsa nga makagudkod sa tinud-anay nimo pagka-Kristohanon dinis kalibutan. Bisan pang unsang title sa simbahan amo dani nimo. Kami ra pang mga tao makaisunan nga walay Kristo, kulang lang diha sa kahibalo maupay kusog kay mangulami. Tinuod maupay kusog kay mo diskurso ug manaot sa iyang isikataw kumusta man igsoon. Ang mga alagad sa Dios na matinud-anon dili na siya basta-basta madaot
even sa mga tao, madaot matingali mga kaigsoon, pila lamang ka porsyon. Apan atubangan si Ginoo, ikaw ug ako kanunay dunay pabor nga iyang ihatag kanimo, kanako ug kanatong tanan. Nga pinasay nga wa ihatag kadto sa man. Mao nay tinuod base sa balang kasulatan, dili base diha sa karitula. Amen ba? Mao nga ang inyong ubos nga lagan. Ubos nga higala din sa FM Radio. Wala tay gidipinsahan, wala tay gilabanan. Ang balaang kasulatan, maoy atong ikinabuhi paningkamutan nato mintras buhi patadin sa kalibutan. Kaya kung mulaban nga nitag politiko, o wag ka nitag kahibalo sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya, ug sikin sa sila, human o mag-adawa, goodbye Philippines. Mao nga mag-ampo ang mga tagusa, nagdiyahan unta, dilig lamang sa nag-apas sa gitawag o adunay pasali. Hindi ka na pasaling ba iso kung mag-anawa, mawagtak na na. Bisag anino, di na na magpakita. Apan kundo na kay Ginoo, wow, maunay mulaban nimo sa panahon sa kawaladon, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa balatihan, sa panahon sa kagubot. Grabe, makig-uban na siya hangtod sa katapusang kutlog sa itong gininawa dinis kalibutan. Maunay tinuod bigson. Ingon diri mga kaigsunan, dili ko kamubihaan nga daw mga ilong tuwapos, mubalik ako kaninyo sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita ka nako, apan kamo makakita ka nako. Wow! Ang makakita lamang nini, maulamang ang matinunanon nga nangalagad sa Diyos. Ang makatugkad lamang sa pagkamayo, katong nagkinabuhi, sumalat sa pagkamayo sa Ginoo, wala magkinabuhi, sumalat diyas karitula kung tawahanong kinaya. Ingon din, o kay ako buhi man, mabuhi usab ka mo. Grabe. O mailhan kung unsa ang tawahanong kinaya patasan. Unsa may mga ilhanan, Pastor? Atong basahon ang Galacia Kapitulo 5, versikulo 19, ngadto sa versikulo 26. O ingon ang balang kasulatan, sayon ra kayong ilhon ang tawahanong kinaiya. Atong basahon ang Galacia. Aritas Galacia Kapitulo 5, versikulo 19, ngadto sa versikulo 26. Galacia. Ingon ang balang kasulatan, sayo na kayo sir, sayo na kayo sister, ang pag-ila sa tawhanong kinaya. Ingon ang 19, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Buhat. Tanawa na ko. Ikaw o ako, hukman sibok sa tong binuhatan dinis kalibutan. O walay makaikyas nini, kay ang Dios na sayon sa tago ug sa dayag, kung unsay imong gibuhat sa imong isikataw, nanaot baka, nanaway baka, nang yubid baka, nang maritis baka, inong dumi. Bisan pastor, pastora, bisan unsa patakang gilni na denominasyon sa tibok katiliban, apan inong dumi, ikaw ug ako, hukman sibok sa atong binuhatan. Bisan unsa patakasikat sa social media, bisan unsa pataka iladong tao sa kalibutan, time will come, mubalik kang pagkamang kung asa tagikan. Unsa pag-ila sa tawhanong kinaya, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Makita kini diha sa salawayon, mga pakighilawas, hugaw ug hilas ng mga buhat. Diba? Hilas ng mga buhat.
ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios o pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil. Sa imong paglaban, sa atong paglaban, sa imong gilabanan ng mga alaw-anawa, di ba makipingkil kasi mo silingan? Makipingkil kasi mo ang pamilya. Makitrukis ka, kanimoy atong labanan. Kung mas ilang una-unang sa labutan, alataga sila kagawasan. Ayaw guyura, kay dili na sila kalabaw. Kalabaw gani mga igsoon na dunay Pangilong. Moabot gani panahon nga imo na sa panamastamasan kung ayon ko kag sumay anak. Apan ko doon na kay Ginoo. Wow. Libre. Ala, sige sister, okay lang yun na tayo. Maumanay na butang sa inyo una-una. Apan ayaw ra mo pagpangdaot. Ayaw lang mo pagpanaway. Labaw sa tanan sa nangalagad sa Ginoo. Ug mga alagad sa Ginoo nga nagkinabuhi. Sumala sa mensahe sa Ginoo. Kay pwedeng mo balik ang karma ninyo. Amen ba? Sa atong kinabuhi, ang gusto lamang sa Dios nga iyang ipabuhat ngadto sa tao. Ang gusto lamang sa Ginoo nga ipabuhat nako, ipabuhat niya, ipabuhat sa tao sa kalibutan nga mahimaya ang Dios. Magkinabuhi sumala sa balang kasulatan, dili sumala sa title sa simbahan, dili sumala sa tawahanong kinayang batasan, kay ikaw ug ako naagutay kinaiya dinis kalibutan. Lahi ang kinaiya sa bana, lahi ang kinaiya sa asawa, lahi ang kinaiya sa mga anak. Mahimo lamang kining makapareha kung ang Biblia imong gikinabot samtang buhi pata dinis kalibutan. Apan kung dili gani mapaibabaw ang karbo o kamugiro sa tao. Maunay tinuod. Mao kining atong programa, wa tay gidipinsan. Tanan maigo kung ang atong batasan kinay sukwahi diha sa balang kasulatan. Maunay tinuod Dixon. Wala tay ikapangulipas, wala tay ikapangpamakat. Kay nagbase ta sa mensahe sa Ginoo, wala ta nagbase sa mensahe sa tao, wala ta nagbase sa mensahe sa imong silingan, sa title sa simbahan, kung dili nagbase ta sa kamaturan nga maghatod ka nimo kagawasan, maghatod nimo kausaban dinis kalibutan nga mintas buhi patasir. Pero bakani tay mensahe sa Ginoo, dali lang yung tang mahadlok-hadlok, dali na tang maratol, dali na tang maingon. Maangin ko ko ani mapreso ko. Mapagani mapreso ka una-una na. Ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Dapat doon na kita Ginoo. Doon na tayo Kristo. Kanus ka man nato mahibalan ang tao nga doon ay Kristo. Doon ay Ginoo. Nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Dili nagkinabuhi sumala sa politiko. Amen ba? Matod pa dali. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Tanawa ra gud kinaiya. Matik makita kini diha sa salawayong pakighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios o sa pagpamarang, makita usab kini. Diba? Moingon dayon nga mayrag mga gabaan. Kanila pang kusukain manunglong mga igsoon kung sakahay kinabuhi. Mayra. Pero Diyos Ginoo, walay mayra marit, mayra diha igsoon. Ikaw ug ako kung sa may imong nabuhat sa kalibutan, hala ato ba nga na sir? Ayaw pasangin ni si pastor, ayaw pasangin ni si pastora, ayaw pasangin ni ang title sa simbahan nga napurdoy tas kalibutan. Napakyas ta sa atong tinguha, kay basin atong tinguha, pagpasikarbo lamang sa imong isig ka tao. Ako na buneoy, ilalo ko. Grabe naman. Matod pa din mga igsoon,
Ingon ang 20. Ingon man sa pagsimbang mga Diyos o pagpamarang makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahako, pagkabahin-bahin, pagkamapahitason. Kung naargin sa tao, bisag Kristohanon pa, huwag kita kasabot sa pulong sa Diyos. Huwag kita kasipagod sa mensahe sa Ginoo. Utob lang yun sa bakbak. Pwede ratang mo drama sa mga tao, murag si Cardo Dalisay. Ayaw. Kay tayo mo ka maigsoon sa panahon nga mo abot ang limitasyon sa atong Panginoon. O niya ang mga taong imong iyatak-yatakan, mga taong imong ipanamastamasan, labaw sa tanan ang karma gagikan sa Ginoo, pagbantay ni John. Kay kung magtanong ganit taghangin, hinumdumi pangandang pagbalik anak kay bagyo ganang anihon sa taong nagtanong og hangin sa iyang isang katao. Kay di yuta kaani nindot nga hayuhoy nga hangin kung nagtanong kag hangin sa imong isikataw dinis kalimutan. Apan kung nagtanong kag pagkamaayo, wow, ang imong mapupo, kalipay, kadaugan, ma-enjoy ka sa pagkinabuhi Kristohanon, taas noo kahit kanino. Muna ginoon. Matod pa diri, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama nini. Buos sa pasidan-an ko kamo nga sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Kinsay gasulti Biblia. Wala tay ikapangulipa, sir. Wala tay ikapang himaraot sa mga alagad sa Ginoo. Ang atong giwali atong mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa karitula o sa tao. Ang tinud-anay nga saputanan og resulta sa mga taong sama nining batasan, walay tapit og luna sa gingharian sa Dios. Hinuktuki, pamalandungi, kay naapatay panahon ng magpako dinis kalibutan. Dili na to pwedeng mamanamastamasan ang pulong sa Diyos. Kay kung namanamas-tamas ta sa pulong sa Ginoo, hinumdumi ang Ginoo mo'y atong ginsulto, dili ang tao. Mao nga kitang mga alagad sa Dios, walay gidepensahan, walay gilabanan, ikaw ug ako maigo sa pulong sa Ginoo, igo yun ang tao. Walay likayan. Kung layhan tang mausab ang atong dagan sa atong pagkatao sa atong kalibutan, dawata ang mensahe sa Dios nga maoy muhatod ka natong kausaban sa atong kinabuhi mitras buhi bata. Apan kung dili sa talayang magpausap, hala magpaturatoy tas tawhanon natong kinaya. Kaya naagi tayo kagawasan. Apan ayaw mahayi ang title sa simbahan. Ayaw tawa mahayi si pastor, si pastora nga nagtinun-anay, nga nagwali sa balaang kasulatan. Kung inyong mahayan, mas grabe ang pagmahay sa Diyos sa mga taong mga garboso dinis kalibutan. Kaya tinun-anay nga garboso, naa ang pagbingkil-bingkil, kasina-kasino, kayugot, pagdumot, hatred, even sa iyang kaugalingong pamilya, even sa iyang kaugalingong mga anak, even sa iyang kaugalingong mga silingan. Apan kung doon na kay Ginoo, taas noo kahit kanino. Kahit kaninong mataas,
ng posisyon sa pamahalaan, kaya ni mo atubangon kanya kay Ginoo. Tinoon, wala man tayo ikaulaw. Wala man tayo ikahadlok. Kung ikaw o ako, wala kay sa nga nabuhat atubangan sa imong sigataw, ganong mahadlok mata. Ganong mag-ukon-ukon mata. Ganong mauwaw mata matutas tagasibo. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi. Good morning, Pastor, o happy Sunday sa tanang mga follower ni ining maong programa. Dalaygon ang Diyos. Wow. Although makaisunan doon ay naglantaw, kaniha magsunagwas. Dili na ko to siya kanabitaw nga kanunay nako nga nakita diri although makaisunan tungod sa kadaghan natong mga friends sa nagkalanglaing mga nasod. Ako to siya nabantayan magkaisunan to agad to sa lain ng mga nasod. O niya doon na po to'y tahas para sa Ginoo. Tungod kay doon na tayo mga amigo o mga amiga na mga misyonary sa lain mga nasod. Inyo ko po sinalagad, ma-enjoy diya sa pagpangalagad sa Ginoo, na-enjoy tas pagpangalagad sa Ginoo, uban sa itong pamilya. Wala na ito, di mong babag ang atong trabaho. Siyempre, Lunes, Martes, Santo Biyernes, itagaan, tagakawasan sa Ginoo. O niya sa Padong Domingo, at pag kaparon ako sa mga kaisun. Niya sa panahon, ano na tayo panginanglan nun? Natas kalisyon, natas problema, natas balatian. Pastor, palihog ko be. Sister, palihog kong ampo be, tabangin taon ko. Apan sa panahon ang Diyos nang inhanglan nimo, kumusta man sa vice versa, Rexon, give and take lang ang pinabuhi. Unang dili ta mahimo nga kanabitang sirokon. Ang kanunay latang naguna-una nga kita rin makapapur kanunay binis kalibutan. Pero ang uban, wala na ito hatagi lamang ng kagawasan. Kanapit tao nga, ikaw mo'y magbuot sa kinabuhi sa imong isikataw, ikaw mo'y magbuot sa kinabuhi sa imong asawa, ikaw magbuot sa kinabuhi sa imong bana, ikaw mo'y magbuot sa kinabuhi sa imong silingan kaugmaon. Even kung mga adawa ka naghang mga tao sa katilingban maisuong na mo, ayaw mo na. Tagay sila kagawasan. Maunga sa pagdala na itong mga tao, freedom. Hala, sige. Siguro alamang nga inyong ibalabanan doon ay Ginoo. Siguro alamang nga inyong gibutang sa inyong pagpili o mga adawa doon na sa Kristo. Kaya kung wag gani apil sab mo, siyempre, ang balaang kasulatan mga kaisunan nagtugan sa matag usa ka nato nga bisan gani sa paghugoy-hugoy sa mga taong walay Ginoo kalikayan kani. Mao nga daghang napakyas ng mga Kristohano. Even mga Kristohano muna sa itong pagpangalagad igsoon, pagka naghanap pa kayong puluhaton, daghan pa kayong angay pulusbon sa itong kinabuhi ni sa kalibutan. Matun pa diri, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama nini. Busa pasidan-an ko kamo karon, pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Kinsay kasulti si Jesus. Ang atong gihimo nining atong programa nga gipiyal sa Ginoo, mao ang pagtudlo, mao ang pagbasa, mao ang pagpaabot, mao ang pag-broadcast sa FM radio o sa social media. Naalang yun na sa tao kung layhan mausap ang dagan sa kinabuhi na ito dinis kalimutan. Ang atong oras karon mga igsoon, alas 5:21 pa man diay. Napagpipila ka mga yugtog panahon ato ning tiwason. Ulo magkaigsoon na doon na tayo mga buluhaton alang sa pagimaya sa Ginoo. Walay lain na tugit tumong nining mga dawa
mao ang paghimaya sa itong Ginoo, dili ang paghimaya sa tao. Dili na to kabisihan sa adlaw Sabado, sa adlaw Domingo, kung unsa may ang atong panagsimba, panahon mas Domingo, panahon pas Sabado. Kanunay natang nabisi, wa pa ta malato sa atong trabaho. Ikaw o ako, igsuon, dapat ato sa paghatagan, pagrelasyon atong una-una. Marilas lamang ang una-una sa tao kung doon ay Ginoo. Pero kung walay Ginoo, ang una-una, trabaho, negosyo, ala, sige, usik ka sa Domingo ay nakura ba ko ginansya o niya, ini akong negosyo, alakan si ko ani, na pordoy niya ko. O pagani na pordoy, kauna na pordoy, di na pordoy. Tinoon. Wala pa nahitabo. Gibiditit na ang kapakyasan sa tao sa kalibutan. Ayaw. Wala gani ta biyais Ginoo kay hangtod karon buhi pa ta, naginawa pa ta. Kung kanunay na itong ibiditit, kanunay na ito nga gipamalandungan, igsuon ang kalisod o kapait, sikir kitang pait. Hinumdumi mga kaigsunan kung kanunay na itong giminson ang kalisod, magsigir kitang kalisod, bisag tagaan patag helikopter. Bisag tagaan patag mga barko, mga helikopter, mga airplane, kung sapat. Apan kung ang Diyos mao'y mugiyan na to, wow, pagkanindota, ma-enjoy kita, yes, pagpangalagan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni ni Sir Arnold Caballes. Good morning, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Yes, salamat sa pulong sa Ginoo. Wala tayo laing pasidunggan, dili ka ritula sa simbahan, dili title sa simbahan, kung dili atong pasalamatan ang mga mensahe sa Ginoo, dili mga mensahe sa tao, labis sa tanan o mga alawa, mensahe sa mga politika o mga politiko. Kay kanang tanan, may nalamag na ay 5% na matuman silang pasalig sa katilingban. Gawas exit sa mga politiko-politika nga doon ay Ginoo. Wa gunay gilabanan, wala gunay gipihig-pihig, maadunahan man, kapos man, kwartahan man, tanan fair ang paghatag sa nagkinahanglan. Mao na tinuod. Mao nga umang adawa, hinumdumi kas alang yun ang tao mo desisyon. Humani anang imong pagdesisyon, mag-antos jud ta sa pila ka tuig nimong sakripisyo. Human sa imong pagdesisyon o mga nawa. Mao nga dapat ang matag tao magpagiya diha sa Biblia, dili magpagiya diha sa emosyon o kinaiya sa tao. Usbo na to sa pagbasa. Pagkamasinahon, si kinsa man ang usa ka tawo nga dunay kinabuhi nga masinahon kung walay Ginoo. Kung walay Kristo sa kinabuhi, si Jesus wa gyud sa masina. Ingon ang balaang kasulatan, ayaw kasinahi ang mga dautan. Kay kung masina gani kas dautan mo, mubuhat ko kag dautan. Di ba? Kasinahi ni Hinuon ang nagbuhat og maayo, kay maningkamot ka sa pagbuhat og maayo. Moingon yun ang tao, sulay ko buhat biya, sulay ko sigba be. Murang nindot man inyong kinabuhi. Grabe man kayo mo mga ka-Ismael. Nakahapong adlaw mga ka-Ismael Noel, may nagpadulong dito. Kauban sa itong mga ka-Isura na enjoy. O niya ato pong mga katawhan nga nahibalag. Nagpasiyalag yun, ingon na. Asa man ay mo, ato mo dito sa bulato para sa Ginoo. Matod pa nila mo, sumunay nag-enjoy mo kayo. Wow!
Siyempre, ang atong gipadulngan pagpasalamat sa Ginoo, dili pagpasalamat sa tao, dili pagpasalamat sa karitula, nagkalain-lain title sa simbahan, apan wala nag-irgo kay ang balaang kasulatan maumay atong gitunan. Hello, kung ikaw o ako nagkinabuhi sa mensahe sa Ginoo, unsa man ang imong kinabuhi? Mensahe mas Ginoo, dapat ang atong kinabuhi ni Kristo. Di ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Celeste Argan Revas Revolin. Good morning, Pastor. Glory to God sa kinabuhi karon. Salamat sa mga pulong sa Dios. Wow! Ato yung pasalamatan ang pulong sa Ginoo. Dili pulong sa tao. Dili pulong sa politiko. Politika o mag-anawa. Matulpas pasiyaw, mga kaisunan. Nagulat-ulat yun, may kinsay mga mag, kung say mga mag, mga hako. Mga lumigas, mga kaisunan. Wala. May ang atong i-focus atong una-una kasing-kasing ang pagkamayo sa Ginoo. Aron dili magamit ang atong tawahanong emosyon. Ang atong pagkatao ba? Kasi siyempre doon na magutay ka yung kinaiya. Mo magani, ingon ang balang kasulatan, patyan ninyo ang tawahanong kinaiya. Ito na para ang tawahanong kinaiya, emosyon, kalagot, kahibuos, may ubos kanita sa atong isilingan, di na kita magpakita. Bisag anino. Di ba? Pero kung wakay kahiubos sa imong sikatao, bahalag dauton ka, basa kung saon ka, bisag kupon pa yung pagkatao, basta hinumdumi, dili ka guba ato bangar sa Ginoo, pagkaninota. Kaya ang mga taong naguba nimo, maura na maguba ato bangar sa Ginoo. Pero kung ikaw o ako, dili gud ka guba sa Ginoo, ang nagguba sa imong pagkatao mo na gubon sa Ginoo. Ang mga taong nagtunglo nimo, maunay tunglohon sa Ginoo. O ikaw, panalanginan sa tong Ginoo. Wow, grabe. Asa makapili? Kanang daghang mo himaraot nimo, daghang mo saway nimo, ngawa ka ni Ginoo. O ikaw, nga nagkinabuhi, nga dunay Ginoo, nagmalipayon ka na. Nag-enjoy ka. Wala kang ikahihiya kahit kaninong tao sa mundo sapagkat ikaw at ako mayroong Ginoo. Grabe. Matod pa dire mga igsoon. Pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibo o uban pang mga butang nga sama nini, busa pasidan-an ko kamo kinsay kasulti nini. Dili si pastor, kundi mismo si Jesus base sa balang kasulatan. Ingon siya. Matod pa diri mga igsoon, pasidaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay tapit sa gingharian sa Dios. Apan ang espiritu nga naghatag sa gugma, apan ang espiritu nga naghatag sa gugma. Wow, grabe. Bisan imong kahaway kaya nimong gigugmaon kung doon na kay Ginoo. Di gyud ka magmarites. Di gyud ka mag-insomnia. Kaya wa makay kabalaka sa panahon sa kagabion, wa makay ginungtan. Pero kung nagdumot ka sa imong silingan, nagdumot ka sa simbahan, nagdumot ka ni pastor, ni pastora, sa imong isikatawo, di gyud ka katuog mo imong ayay, basi, birahan ko ane. Di ba dautan na kayo nga ito muna-una? Di ba? Kung walay Ginoo, pero kung doon na kay Ginoo, tanaw ra gud atong pasahon. Apan ang espiritu nga naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamatmatinudanon. Wow! Pagkamapinunsanon, pagkamapunganon sa kaugalingon, kining mga butanga walay may supak bisan unsang balaod.
bisan unsang balaod sa katilingban, bisan unsang balaod sa panggobyerno, kung ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa mensahe sa atong Ginoo, walay bisan unsang balaod sa taos kalibutan nga mo'y musiak, mo'y kupa mo gun-on nini, kung dili ikaw ug ako kanunay nagmadagon atubangan sa Ginoo. Sa kinabuhi ni Daniel, kung imong basihan diya sa Daniel Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa unahan, grabe ang challenge ni Daniel. Nahimo siyang makasasala, pinaagi siya pagtuo, pagsalig sa atong Ginoo, pinaagi sa iyang pagkamatinun-anon atubangan sa Ginoo. Apan luyo ni atong tanan, si Daniel nahulog man sa langob sa mga leon, apan bisan tat sa gamay, walay nakakuris niya kay tunay Ginoo nagluwas gikan sa mga langob sa mga leon. Hinumdumi din sa kalibutan, ilalog ta sa mga leon pagpatasan. Diba? Kana mga leon o batasan, pero bagyan ang isugal labi ng makadumog dayo tinun-anay nga mensahe sa Biblia. Ana dayo na. Pero sa panahon sa problema, kakagrabo na sa mas manok. Manang tinun-anay nga dunay Ginoo sama kang Daniel. Wow! Nagluhod 3 times a day. Nagampo, nagyahat sa iyang amahan ka mo ang Diyos. Lord, ikaw na'y mag-iko sa kong kinabuhi. Nasayod ko na dili ko nimo talikdan sa panahon sa akong panginahanglan. Talikdan man ko sa kalibutan, apa nagtuo ko, nagamahanan ka. Kaya nimo usbon ang dagan sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Kay Diyos ka, naway sama kami. Grabe. Muna sa itong kinabuhin pagkakristohanon, mas nindot nga mahimong mabulukon ang imong pagkakristohanon. Mahimo lamang ning mabulukon kung daghang mga pagsulay, daghang mga challenge sa kinabuhi, daghang mga paglukdahon, daghang pagtamay, daghang pagsaway sa kalibutan. Apan hinumdumi, kung ikaw o ako, dili ka mahimong salawayon atubangan sa Ginoo. Ginoo mo'y mo lift up nimo. Ginoo mo'y mo pahiluna nimo. Ginoo mo'y mo paangay sa trabaho para nimo. Grabe. Pero kung ang tao sa kalibutan mo'y mo paangay nimo trabaho, sunod anak, amoy boy na. Mo'y ko man na ako rabay kapaper ninyo. Dili pa ako dekan mo, mahimo anak. Na ayaw. Kung ikaw o ako gitagaan sa Ginoo o hiya sa pagtabang sa imong isigato, ayaw nagkwintaha. Hinuno ang kwintaha ang pagkamaos Ginoo nga ikaw gipiyalan o nakita sa Ginoo nga katakos o angayan nga karapat-dapat ka sa pagdala sa rinda sa pagkagamanan. Pero pagdaot bisan asa o ang nagdaot mo hinahimong bida sa karitula, apan wa anday Ginoong tinunahay sa kinabuhi. Time will come, anihon sa matag usa ang nagbukas nga iyang gibukas sa iyang kinabuhi din sa kalibutan. Apan kung magbukas kang pagkamatarong, walay bisan unsang balaod na makasupak nini, kay ikaw ug ako under control sa kahom sa tong Ginoo. Sister, brother, kitang tanan dili ta under control sa balaod sa kalibutan. Hinunua magpa-under control ta sa balaod sa Ginoo nga may tag-iya sa tong kinabuhi. So, ano na yung mensahe si Brother EJ Blanco? Good morning, Pastor. Pa-shout out ko sa akong pamilya, Mama Herma, Papa Jure, o sa akong igsoon o Johan, Jonalyn, Joname,
Relen Junrex from Tunji Blanco Barangay Tuning Tiwason mga iso. Ito rin nga tagan o pagtagal sa Giholngan City. Nagsaha Giholngan City. Salamat sa Ginoo sa imo ang mga mensahe nga ipaabot para sa imong pamilya, para sa imong mama o papa, para sa imong mga eksyon, sa imong mga relatives. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka nato kamang kinabuhi. Matod pa dire, igsoon, apan ang espiritu nga naghatag sa gugma. Introduction. Atong himay-himayon. Apan ang espiritu nga naghatag sa gugma, una, kumadawat sa tao nga dunay gugma, kalipay. Wow! Pero huwag gani kay gugma sa imong pamilya, huwag kay gugma sa imong asawa, mga anak, gubot. Walay kalipay. Wengon dyan, wag ko'y kalipay. Wa masab kay kalipay, kay wa man kay Ginoo. Pero kung doon na kay Ginoo, igsoon, wala kay kalipay. Na naaman nimo ang gugmas Ginoo, dili gugma sa tao. Tanaw ra gud. Apan ang espiritu nga naghatag sa gugma, kung doon na kay espiritu sa Ginoo, dili espiritu sa demonyo. Kay ang espiritu sa demonyo mao ang pagubot, paguba, paglaglag, pagpangawat o pagpatay o gusto mo patay. Kay mao'y magyaka sa mga butang sa kalibutan. Ako ning tanan. Hala, sige, yakin na. I'm welcome, good. Obo na. Magpabilin tayo sa kalibutan, mga kansunan. May minungdan, ayaw higugma ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan. Even ang balang kasulatan, nagpahinumdum mga kaigsunan. Para sa mga dato, ingon ang mensahe sa Diyos, pahinumdumi ang mga dato nga dili sila magpasikarbo sa ilang pagkadato. Kinsay nagpahinumdum, mupahinumdum, pinaagi sa balang kasulatan. Great di ay ko ni Mama Pastor, Happy Mother's Day, Ma Herma. Happy Mother's Day today. Ilabi na sa tanan nga mga inahan nga nagsakripisyo para silang mga anak within 9 months. Mas grabe magud ang sakripisyo sa mama. Kitang bana, kitang laki, dili man ta magsakripisyo ang atong una-unaon lang nga makaprovide tas panginhanglan para sa mga anak, para sa pamilya. Mao man ay atong role dinhi sa kalibutan. Pero ang mama, grabe kaya nilang sakripisyo. Sikat pa sa pagkikibugso. Diha sa sapakan sa ilang kinabuhi, diha sa ilang sapakan. Nag-antos nagsakripisyo na sinagdaan. Mas grabe ang sakripisyo sa inahan. Happy Mother's Day today. Ang Ginoo mga panalangin sa mga inahan, labaw sa tanan nga nagpagamit sa buluhaton para sa Ginoo. Ikaw o ako, mga bana, mga lalaki, ang pingi ang inyong relasyon, isip bana, isip asawa, labaw sa tanan pakigrelasyon nato sa Ginoo. Mahimo lamang sulit ang inyong relasyon kung doon ay Ginoo sa kinabuhi. Pero kung wala ka ni igsoon, ang mabanggit dayon sa tao, kapait, kalisod, bisan nagyakap nas mga utang, bisan pagkipakitaan nas Ginoo sa pagkamaayo, bisan naanay mga sakinan, naanay trabaho, naanay tingali mga negosyo, naanay insaktong panginihabuan, apan nakulangan sa pagkamaayo sa Ginoo. Kung ikaw o ako nakulangan nini, hinong dumi, di kita matagbaw kung ang mga butang o na-focus nato din sa kalibutan. Apan kung ang mga butang nga para sa Ginoo, hinong dumi, Ginoo mao'y mugiyanin. Naa ang kalinaw. Wow! Kalinaw, kalipay, pailog, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapainobsanon, pagka mapunganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupag sa bisan unsang balaw. Grabe.
walay ni bisan unsang balaod sa gobyerno labaw sa tanan balaod at ubangan sa Ginoo. Ang makasupat lang niini kung ang tao walay Kristo sa kinabuhi. Sama sa kinabuhi ni Daniel nga nahimo siyang saypan pinaagi lamang sa iyang paglaban sa iyang amahan nga mauang na Diyos nga mauyang gisimba day by day adlaw o gabi. Iyang ipataas nga dunay Ginoo gyud nga nagpuban niya. Engon si Haring Dario, luwason ka unta Daniel sa imong Ginoo og nagtuo ko nga luwason gyud ka sa imong Ginoo. Even si Haring Dario nga dili usa ka taong Kristohanon apan doon na pay respeto sa alagad sa Ginoo. How come kung ang tao sa kalibutan wala na'y respeto sa mga alagad sa Ginoo? Mas grabe na ka mga balusupas. Maunay nahitabo ni Daniel. Apan bisan ilalog kas mga leon, bisan ilalog pagkas langop sa mga koketa, ikaw o ako kauban ang mensahe sa Ginoo. Walay ni bisan kinsang makatarok sa imuhang prinsipyo baruganan at tubangan sa Ginoo nga labing kamanan. Ang importante lamang nagkinabuhi lamang ta sa balaang kasulatan. Mag-ambot ta mga igsoon. Happy Sunday everyone. Atong pamalandungan ang Diyos kanunay. Dili natong pamalandungan nga ugmang adlaw o yaka na ang mga tao nga atong gilabanan. Hinumdumi. Dapat ang pinili ay naa ang pakigdait, naa ang freedom, naa ang kagawasan, kay ikaw kung ako gawas ng kanunay atubangan sa kong Ginoo. Mag-ambot ang mga igsoon. Labing kamahanan o may gugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pakikuban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw sa imong kubos kalaga. Salamat o Diyos, bisan pa man ni mga dawa. Alang sa imong kadungganan kay mayaan, Lord. Ikaw o Diyos mo'y matuboy. Ikaw o Diyos mo'y mabayaw sa tibok na mong kinabuhi. Labaw sa talang sa makiksunan din sa balong. Lapit sa pilitikan, lapit sa kasakan, kalapit sa tanggoy, o sa upan pang mga iriyaman. Ikaw magabliso matag sa kanila. Labaw sa tanan o Diyos, sa tanan nga mga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ikaw magapanalangin sa matag sa kanila. Tagbuas sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan ugmang anlaw o Diyos, giyahi ang matag sa nga din ang kadaugan kasiguruhan na alagid kanimo amahan. Dungog himaya nga nalagod kanimo pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa makausapang mga igsoon, makiguban-uban taong mga alawa, tungod kayo mga alawa, halidi man hangtod sa Martes. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato igsoon. Salita 5:9 at Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok versa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelaro, sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Gideon Makasaon. Ano sa Panginoong ubos kalaga, ubos ng ikala, ubos ninyo kasulungon, hindi sa FM Radio, sa 95.3, sa dayan, sa inyong mga radio, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios, ang pag-ikabit sa balang Espiritu Santo, pag-auban sa tanang mga balaan, ikan orasaha, ang atong oras, atin na yun alas 6, mayong pagpangapi, mayong pagsigay-sigay, alang sa ato ay pamahaw ining pang-adlaw. Ang dito magpapanalangin upang adlaw, inumduman na itong pagsuot, kung sa may nasin nyo kasi klase ko ba ng giya o tapag sa Ginoo, mauwi inyong iboto. God bless everyone.